Honorable Vice Mayor Edgar Labilla, Majority Floor Leader Margarita B. Osmeña, mga halandong kauban sa konseho sa siyudad sa Sugbo, mga nagsaksi sa atong sesyon karon mayong buntag kaninyong tanan. Aniya na usab ako mitindog sa inyong atubangan base sa akong pribilehiyo nga personal isip usa ka konsehal o pribilehiyo nga kolektibo isip sakop sa konseho sa siyudad sa Sugbo. Sa pipila na kasimanang nilabay, dahay mga empleyado sa Cebu City Hall nga nagpundok protesta. Ug usa sa mga hinungdan niini mao ang pagpagawas sa Productivity Enhancement Incentive kun PEI. Nga matud pa gibabagan kuno sa mga membro sa konseho nga sakop sa mayoriya. Lain pod nga hinungdan mao ang isyu sa tipping fee sa basura sa syudad. O gani matagsulti sa konsehal nga sakop sa mayoriya adunay mga tawo sa maong pundok nga mosinggit og bugal-bugal. Subo palang dungon, Mr. Chairman. Apan yuna pa, ato kunong tan-awon kung unsay gibuhat sa konseho. Kung atong nahinumduman ni palabang og resolusyon ang konseho ni adtong bulan pagani sa Hunyo alang sa paghangyo sa mayor sa siyudad sa Sugbo nga ihatag na ang PEI kay para man gyud kini sa mga empleyado. Kun doon na lang yoy tay sakto og igo nga pundo. Og tuod man ni padayon kita pagpaniksik kay lisod gayud tuhuan nga ang siyudad sa Sugbo sa kadako sa 2000 budget niini nga 13.4 bilyones dili kini maka-afford pagpang-apod-apod sa iyang mga empleyado sa Performance Enhancement Incentive kun PEI og lakip na ang Charter Day bonus. Nganong naingon man niini giunsa ba di ay pagdumala ang panudlanan sa syudad? Mr. Chairman, atong gitandi ang budget sa syudad sa Sugbo sa lalawigan. Ato sab kining gitandi sa budget sa syudad sa Mandawi. Lapu-lapu, apil pod ang pobre nga syudad sa Talisay. Mas klaro kini akong pundo kung atong tan-awon sa screen. Mr. Chairman, makita nato, Mr. Chairman, ang nagkanaiyang budget sa nagkalain-laing syudad sa atong silingan sa syudad sa Sugbo.